Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga ug gidaig siya sa tanan. Unya, miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako ug ingon sa naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya anong pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug mao'y iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa pinyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadaig kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahumpulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Please remain standing. Baka hinigugma mayong buntag kaninyong tanan. Mga ilang ko pasaylo sa pagsugod sa aton pagpamalandong kay basi usahay magsagol-sagol na ang Ilonggo o Cebuano ba. Pero ang Espiritu Santo mutabang ka nato sabot sa atong pagpamalandong karon. Sa akon mga igsuon na kaparian, ilabi ng mga Padres Agustinos, ang aton mga devotees, sa aton patron, mga inigugba nga igsuon kay Kristo, Viva Señor Santo Niño! Viva! Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Mga utod, mga hinigugma ko kay Kristo, tugutin niyo ko sa pagtulo sa usa ka istorya sang bukasyon o misyon nga nagiliusa sa usa ka nasod. Kini nadunggan ako sa usa namon ka assembly sa FABC ug naay pari nga nagpaambit sang istorya. Ingon niya, may bata nga gamay pa sa ila lugar dito sa Bhutan. Buddhist ang religion. Wala man sang Catholicism. Asa ni nagsugod? Kining bataa, pag-abot sa Christmas, ang iyang magwang nga babae ginpadala sa India sa pag-eskwela sa isa ka Catholic academic institution. Pagpauli niya dito sa ila sa Bhutan, na siya'y bit-bit Christmas cards. Ug sa tunga sa Christmas card, mao ang bilen ug ang bata nga si Jesus. Nangutana siya kay out of curiosity, manang kinsa niyo? And he was pointing to the center of the nativity scene. And then si manang niya nagtubag kana siya
si Santo Niño or the Holy Child Jesus. Sus, he was so enamored, aging pangayo niya ang Christmas card. Kagada tuig gunting niya, ginatago niya, o mauna ang iya nga duwa-duwaan ang larawan sang Holy Child Jesus. Hangtod siya nagdako na o nag-eskwela sad dito sa India. Dito nahimo niya o nabuhat niya ang koneksyon. Nga naman, ang baby or the Holy Child, nakita niya dito sa may chapel sa Pikas, may krus. Nangutana siya sa mga Jesuit fathers, kinsaman ka na. And then the Jesuit said, kanang si baby Jesus becomes Jesus of Nazareth. Then something clicked in his heart, in his mind, and in his soul. Na-connect niya ang mystery of the incarnation to the redemption and resurrection. Para kaniya, klaro ang enlightenment, ang Holy Child, ang Santo Niño, mauman ang Santo Cristo. Gani halin kadto, nagpangayo siya nga bunyagan. Pero sa ulahi, I think ang mga Salesians ang nagbunyag sa iya. Pagka-graduate niya, convert na siya, kay nagbalik sa iya nasod. Mga hinigugma, siya ang pinaka-most eligible bachelor. Kay nga naman, may ara siya prestigious education. Nagtrabaho siya in fact sa one of the staff of the princess ingon sa istorya. O may gin-offer kaniya nga royal family na kung pilion niya kato, hayahay na ang iyang kabuhi ba. May yuta na, may posisyon pa, set na siya for life, o gwapa man katong royalty. So, grabe jud ang iyang paglin dito. Pero naay nabilin sa iya kasing-kasing nga desire ba? Lahom nga desire nga naay tawag para kaniya. O between discerning to become a priest and to follow this life, nakasakay siya sa eroplano. Nagampo siya sa Ginoo, tabangi man ko Lord, kun asa jud man akon bukasyon kag direksyon. Mga utod na siya katapad nga babayi kag madre pa, kag siya ang nanginyawe sang tubag sang langit sa iya pagdesisyon. Kinsa ang iyang katapad? Walay liwan kundi si Mother or Saint Teresa of Calcutta. Wow! And then nagtahungaw siya, nag-open up sa iya inner struggle. And then ang tubag ni Mother Teresa, you know, I never really tell this to anybody. Then ginkuptan ang iya kamot, ginabalan siya, giningnan siya, dong, I am telling you, go and become a priest. Sus, grabe kayo ang iyang pagtangis ba, paghilak ba? And then he knew what he has to do. And he became ordained, and today he is the one and only Jesuit, the one and only priest in Bhutan. Ingon niya ang iyang diocese ang tibuok nga nasod nga naay 200 plus nga Katoliko. Ang iya katedral mao ang iya salakyan nga pugor-puron nga karaan na. Ang iyang altar mao ang iya nga maskit. Og siya ang pari nga nagaalagad kanaga misyon dito sa Bhutan. Mga hinigugma, mangutana kita pagkahuman sa iya sharing, unsa kaha ang rason sang bukasyon niya kag misyon?
balikan naton ang ginsuguran sang istorya. Unsa man kato? Nagsugod tanan sa usa ka Christmas card. Unsa o kinsa ang sa tunga sang Christmas card? Walay liwan kung dili ang atong Santo Niño, the Holy Child Jesus. Karon sa aton pagsaulog, bisan medyo mainit, nagbisan dili ko makita inyo nawong kay may mga payong man, pero kita kamo ni Lord. Kag salamat jud sa inyo presensya karon sa atong opening salvo. Karon mangutana kita, unsa ang rason nga nagahiliusa kita, nga nagatigom kita karon? In the Santo Niño, we are one. In a similar overlapping of resonant energies, ang pag-abot sang aton nga misyon kapag tuo, connected man sa arrival ni Senyor Santo Niño. Sakto? Pag-abot ni Senyor Santo Niño, dili gali extreme nga mga doctrine nga lisod sabton, pero sa aton Mesiyas nga gamay nga bata, nag-abot sa aton ang pagtuo. Mauna na ata bilang Cebuano, one faith, one Lord, one baptism in the Senyor Santo Niño. Mauni ang rason nga kita, we are one in the Santo Niño. Mauman kini ang naitabo sa katong paria. Ang iya bukasyon, ang iya misyon, gikan sad kang Santo Niño. Sa aton kasaulugan karon, sa atong opening salvo, ninjud-dod nga aton man pamalandungan, okay, mauni ang aton oneness. But this is not just being one in the Santo Niño. Pero ang pag-challenge ka natong tanan, mao ang becoming one in the Santo Niño. So ang being one, mao na ang atong heritage. Klaro ka na. Pero ang atuhang misyon, becoming one, mao pa kada ang dapat nato buhaton adlaw-adlaw. Becoming one, how do we overcome divisions of mental discrimination? How do we overcome ang aton regionalistic nga mga tendency nga mas labaw ako sa uban nga lugar? Unsa ka ang buhaton naton to overcome kining aton fragmentation because of corruption? Unsa kaha mabuhat nato para magiliusa, para matabang sa biktima sang linog ug baha? Grabe kaayo ang nasinati nato diri sa Subo. Ang linog, ang baha ug daghang sa linog ug baha moral nga dapat atong talupang doon o atong tigaan sa pagtagad ba? Gani mga hinigugma, ang atong legacy in the Santo Niño, being one is our heritage. Becoming one is our mission. Sa Ebanghelyo, mao kini gisulti ni Lord, this is now fulfilled in your hearing. Siya mismo ang embodiment of the mission of God. Hinaot-unta sa atong pagpauli human kining Santos nga misa, we will celebrate oneness in our vocation and our identity, pero sad aton man sa ulugon paagi sa renewed commitment sa atohang misyon to become one nation, one family, one church in the Santo Niño. When we do this, then we go back katong istorya sang pari. Asa nagikan ang bukasyon o misyon sa iyang nasod? Nagikan sa gamay nga bata didto sa Christmas card. Sa atuha, sa ato ang history, gikan kang Senyor Santo Niño. Hinaot-unta kini mangin atong buhi nga heritage o aktibo nga misyon. Mga hinigugma, daigo nato ng mahal nga Diyos. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Señor Santo
in the Santo Niño, we are one.